Gikalipay sa lokal nga kagamhanan sa Surala, South Cotabato, human nagnegatibo sa African swine fever ang baboy nga gikuha og blood sample. Samtang magpabiling hugot ang pagbantay sa Surala LGU, Batok ASF. Ani ang report ni Abby Caballero. Malaumon ang lokal nga kagamhanan sa Surala, South Cotabato nga dili na madugangan ang mga baboy nga mataptan sa African swine fever. Human nagnegatibo sa maong sakit ang mga baboy sa kasikbit nga mga barangay nga nakatala og kaso nga gikuhaan og blood sample. Kini human natala ang unang kaso sa ASF sa barangay Narsi ni adtong June 7 kung asa 187 ka baboy sa barangay ang gipailawom sa kali. Gilayon sab nga nagpagawas og Executive Order No. 17 ang Surala LGU aron mapunggan ang pagkatag sa ASF sa lungsod. Kini epektibo hangtod June 30. Ubos ni ini magmuntar og inter-barangay border control. Ginadili sab ang pagtransport og buhing baboy matag barangay ingon man pagawas og pasulod sa lungsod. Makapasulod lang og pork products nga dunay Certificate of Meat Inspection. Magpahigayon sab sila og test and destroy protocols og weekly disease monitoring sa mga babuyan. Samtang 24 kaapektadong hog raisers nga nag-iya sa 160 ka mga baboy nga gipailawom sa kaling ang nahatagan na og financial assistance sa lokal nga kagamhanan. Sa kinatibuk-an mikabat sa 615,000 pesos ang gihatag ngadto sa mga apektadong tag-iya. Para kami range nga ang 80 above nga baboy 5,000, tapos ang 40 to 79 kilos 4,000, tapos ang 20 to 39 kilos 3,000, tapos atong below sa 20 kilos tag 2,000. So depende siya sa kinilo o number of heads. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.